So kana no. Una link nako so magpadaghan ta diha. Dira mo himo. Okay. So nga na ang play no sa atong ETH food is kani. Na tong pangbantayan. So pag execute ta dire dali na SL na automatic 30%. Nakamabala ka unsay presyo kay kani man makita pud nimo na imong stop loss dire. No, let's say mag-limit ta dire sa tuang entry sa ETH. Man to. Kani nga area ata to tong ikuan. Sudlan palong no. So 1546. 1546. So pag mag-SL tag 50%. So mo ni 1515 iyang stop loss. Diri dapit 15 og diri dapit 1515. Set ng tagbago. Dali ano na butang na to. Tapos edit. Ayun. Tara price 1515. Pagaon na to. Ito na show text. So nga na stop loss. So dire itong stop loss 1515. No? Pag 50%. Pero sa 30% lang ta 1527. So matik makita na nato dire. Pwede na po nato ni editon. Aman to. Text nara. 1527. Tato point. So dara pula kanin pula. So kani po itong stop loss na o dire. So pwede na siya dire itong long. 30%. Dari itong stop loss. Matik na siya dire ha sa pag sa Bityard ta mo dula. Then atong TP, makita ra po na pilay presyo. Kamo na i-decide. Let's say og dire 1650 itong one resistance. Og 200% na siya. No? Og 200 1669 man po siya. 69. So dol so let's say 150% lang para 1638. So nara siya dire nga area. 1638. So mo ni itong TP. Dira, at least safe siya kay og diri kita mo sampak basig di kaabot mo naog na siya no. So nga na ra TP din ito may edit is still diri. Overnight, i-click lang na overnight perminti. So kanimo kong Bityard good is mas kuan ra kay siya kanang friendly ba? Kanang di na kay lisod kubi-kubion. But di lang nimo siya magic di mo siya di siya flexible ba kumpara sa Binance bitaw nga pwede na to wati-watihon bira-birahon og laing another strategy para mabinat siya. Pero ang disadvantage man gud pud ato sige tag inat-inat magkadako pud atong margin, magkadulang liquidation, mas pabor pud mahurot ka. So dire stop loss nimo siya pugnan jud niya taman sa negative 90 ra imong max no. Di man gud siya mag-merge, mag-open man siya client. Let's say nag-short ka dire. Nag-short ka dire nag-long ka dire. Dayon ing naog dili ka mag-stop loss kay mag-long na lang ka para mabinat. Dili na siya pwede sa Bityard. Maglahi siya og position. So duha ka long ang imong ETH position diani sa Bityard no. So at least naman tay demo dire, pwede na to na praktisan. So inyo ha. Og na moy account diani no. Pero ako dire pug ko, nag-trade pug ko dire, ga-trade pug ko sa Binance. So bisag asar ako ga-trade. Scalp raman ko dire sa Bityard kay nag-observe pa pug ko. So at least inyohang idea guide niyo bisag asa mo maabot nga platform kani makuha ninyo ni nga idea. Ma-apply ninyo ni, no? Kani lang sa karon practice basic SNR support. Dayon unya na to na pod tong i-combine na to tong kuan. Trend lines ug ubang indicators, no? So kay ang pinaka-root man gud sa trading is support resistance. Dayon the rest ana is imong desisyon o
buhaton ba nimo? So naigo ba ato ang short? Ay naigo ba atong long? Murag wala. Nara dire. So ingana ha. So kung wa pay Bityard account, pwede mo maghimo ito sa link station ka na ko diri no. Ah, to. Send na lang siguro na ako diri. So kana no. Una link nako so magpadaghan ta diha.